Picture anong picture man ka? Kuan lang ni ma'am, pruweba sa mo nga nag-acto medri sa imuha karon. Oo. Kay imuha man nakapangalan sa imuha po naka-address. Ay wala jud ko'y utang sir, klaro pag Kuan man. Ano sa daw nag-i-order? Kagahapon ma'am. Ay sorry. Wala. Ay oy. Sabi no ang na inyo? Relax lang. Dili ma'am. Para man ni sa imuhang tindahan daw. Wala ko lagi ng utang sir, anis pa. Kinsa na si Carmelita Carbajosa. Ako, katapos ko rin mo. Ma'am, ikaw si Carmelita Carbajosa? Oh? Ma'am, na deliver mo sa imong ipang-order na Durabox. Ay, katong buwan. Katong stand. Oh, stand sa paras tindahan. Ano lang di, kay hatag sinyo. Karon na mo kinahanglanon. 500. Ma'am? 500. 500, dili 500 ang bayaran mo. Dili 500. Kung sa may deliver ninyo? Durabox, ma'am. Sa Durabox. Nag-order mo ka corn. Durabox. Wala ko nag-order. Ma'am, imuha na kapangalan. Bagong papel. Kung sa Durabox, din sa diin man na. Ikaw may nag-order na ma'am. Wala akong kabalugasan ni. Diin man yung kuwana. Gikan mamigdabaw. Ay, wala ko nag-order sa Durabox. Nya, imuha man na kapangalan, ma'am. Ay, angko, ayaw mo buhatin ninyo. Kawak ko eh. Naninda ko doon. Wala ko nangumprag Durabox Davao. Wala ka na yun. Wala. Anis pa. Ay sa mama, pangitaon sa dako kung imuha jud. Ay, dili. Picture anong picture man ka? Kuan lang ni ma'am, pruweba sa mo nga nag-acto medri sa imuha karon. Oo. Kay imuha man nakapangalan sa imuha po naka-address. Ay, wala jud ko'y utang sir. Klaro pag Kuan man. Ano sa daw nag-i-order? Kagahapon ma'am. Ay, sorry. Wala. Ay, oy. Sabi no ang na inyo? Relax lang. Dili ma'am. Para man ni sa imuhang tindahan daw. Wala jud ko lagi ng utang sir. Anis pa. Kinsa na si Carmelita Ako. Carbajosa. Unya, kinsa man? Hagunay gihing. Unya, kinsa may nag-order dira? Kinsa may nagkambas na ko? Wala mi kabalo kung kinsa ang Ay, wala. Igo raman may nag-deliver ma'am. Wala jud ko, ma'am. Ay, unsa man klaseng Durabox inyong i-deliver? Para daw sa tindahan. Unsang klaseng tindahan? Wala po kabalo ma'am. Unsa Ano dito? Wala ma'am, na-address ang Sige daw, usakyanan. ako daw tanawon, be. Na wala ko nag-order ng Durabox. Wala ka na. Tanawon daw. Karoon pa ko ba mo? Ako nangumpra ko Oh. Durabox. Andres. Kanto Lapu-Lapu. Asa na dapit ma'am? Kanto Kanto Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. Super highway. Super highway. Oo. Wala ko nagutang-utang sa kuntindahan o mga stock. Karong pag-iswa. Ako 71 na karong adlaw, wala ko utang Ay, stock. birthday ni mo ron na. Oh, surprise ko nyo karidere nga ako nag-order, wala. Never. Wala juga ka nag-order. Inyo daw Durabox. Ah, sige ma'am, tanawa ma'am. Ha? Kasi kailangan kayo mo. Dili lagi ko, ari daw. So ikaw lang open. Ay, anong open? Ano ma'am? Ma'am, excuse. Excuse ma'am ha. Ikaw lang open. Kaya ang nakapangalan ng God is imuha. I-open ninyo Yeah. ang sakyan. Ay, wait sa mama. Explain sa ko ma'am. Kapuyan ninyo, nagpatapo ko rin mo. Dali sa ma'am. Maglikay lang ta. Hey! So nara yung Durabox.
Excuse ako gamay ma'am kay may. Surprise Ah. ko, mayawa ko na ko ron. Maligayang maging sa iyong araw. Happy birthday, happy birthday. Maligayang maging sa iyong araw. Happy birthday to you. Lagi naman pagkalay ka ng kung may kapal. Happy Nonay, mayong hapon. Magpaila-ila ko sa Binay. Kami ang AMD Gas Flower Shop. Nami karon diri para makiselebrate sa imong birthday. Pinaagyan ni sorpresa. So karon, kantahan ka na mo og happy birthday. Sa mga tatantanan. Wow. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candles. Go lang. Lord, ang aking ibig. Tagaan ako, taas na kinabuhi. O, tagaan pag-ibig mo ka sa kong paglawas. Napunta, ang akong mga anak. Hindi mo kong katagan ng grasya. Kay basin sa sunod tulog, sobra pa yun. Happy birthday! So, next mo sa balik. Ay, no, Lord, di ko mga anak. Nakita man ang pa-surprise ni mo karon. Ang akong apo. Isa man nga ako Ay, ni mo. Karida yun. Si Sheila. So, Ali, ma'am. Si Mia Maria. Nag-surprise. So, unsa po ang imuhang lola po? Mama. Mama, sorry. Unsa imuhang paghinaot sa imuhang mama karon siyang adlaw na taon-han? Mayong panglawas lang. Long live. Long live. Katulad. Wala. Sila na po. Nanay mabayad utang tao. Okay, so ikaw po, mama, sa imong panghinaot, ma'am. Happiness and long life. Unsa pag yun? Mayong panglawas. Antod gapon pero mamiti every year. Mag-celebrate gapon kami. So, kato lang po. Oh, kato lang. Okay. So, asa pa yung mga anak, ma'am? Pura ni sila. Mong partner, ma'am. Ang asawa karon sa iyang birthday. Nasa patay. Hindi ka daw sa kanila. Unsa pa imuhang panginaot para sa imong asawa, tay? Ang laut ko ni kay yan ang lagi po na ko. Ito po na. Kato lang, tay? Ha? Kato ra? Ito na lagi po. Laut na Orang paputol yung ginawa. Okay. So, wala'y birthday kiss si nanay? Sabi may sasabi. Ay! Para pong mga bagong ninyo. Okay. Ang maistorya sa napasurprise sa imuha karon. Pasalamat lang ko sa akong anak nga ilang kong gisurprise. Nga murag nasyak yung ko ma'am. Og nasuko. Nasukod yun ko ma'am kay lalima kag naningil ya birthday. Ay, no. Alipay yun ko nako ma'am. Unsa pa po? Murag yun ko ma'am. Kaya ito ng mga anak nga pupunta. Sa walo sila ma'am. So, kato na. Kato na, wala rin lain. Okay. Happy birthday!
We are here to sing you a bird around the lake. It's a happy birthday, and we're happy too. We sing with all our hearts because we love you so.